Kinsa imong ubutaran sa karong 2022? Si Lenny, si BBM, si Pacquiao, or si Isko, or si Calyude baka. Pero sa di pa ta magsugod, ayaw kalimot sa pag-subscribe, sa pag-like, o sa pag-follow sa ato ang mga social media account. So karon nakita nato mga kahigalaan nga init kaayo ang istorya sa politika o ang uban busy na kaayo sa pagpangampanya sa ilahang mga kandidato. Makita nato sa social media nga naay pro BBM, naay pro Lenny, maumang gyud sila ang kasagaran nga makita nato. So naapoy uban nga mga supporters sa uban ng mga candidate. Pero ang isa sa ato ang mga na-observe na ay mga social media nga mga conversations or kanang mga discussions nga kana bitawng na below the belt na kaayo. So daghang kay mga negative comments, siguro mga trolls na siya. And then ang isa sa ato ang mga na-observe pod kay kanang naapoy uban nga andam nga ibaylo nila ang ilahang pakigrelasyon sa ilahang mga isikatao bisan sa ilahang isikapamilya para sa ilahang kandidato. So makita nato nga sa isa ka pamilya nay uban nga lain-lain og mga kandidato. Pero ang subo nga pamalandungon kay nay uban nga dili bitaw makadawat nga lain og opinion ang iyang higala baka karon or membro sa ilang pamilya nga to the point nga i-block or kanang dauto nila ilahang kaugalingon nga higala or pamilya. Para sa kuha nakita nako ni nga dili gyud siya recommended nga atong ibaylo ning ato ang pakigrelasyon sa asnong isig ka tawo tungod lang sa atong kandidato. Number 1 ang rason mga kahigalaan kay ang kandidato nga inyohang gisuportaran or wala na sila kaila nimo. Ang number 2, wa ta kibalo nga nagkagubot na ang mga supporters sa mga kandidato pero ang kaning mga kandidato mga pariente ra or close ra kaayo ni sila nga pagka mga higala and then friends sila sa outside sa politics. So kana lang isa siya sa ato abyang i-remind nato nga dapat masahatagan natug importansya ang ato ang pakigrelasyon sa atong mga higala sa atong pamilya kay sa panahon nga maglisod ta sa atong kinabuhi sila ang number 1 nga motabang nato. Isa pod nga ato pong i-remind nga kitang tanan na agyo tay freedom to choose. Ang isa siguro is mao ni iyahang kandidato, ang isa is lahi pod. Kitang tanan lahi-lahi ta. Dili nato ang kunon nga kita sakto ang ato ang baruganan because naa sila'y nakita nga wala pod nato makita. So kana mga kaigsunan, dili nato palabian nga mogobiyan na ta sa ato ang relationship sa atong isikataw, labi ng katong mga isikataw nga maugyoy nagpadako nato, nga maugyoy motabang nato, na maoy nagpalibot nato nga ibaylo nato sila sa mga kandidatong wala kaila sa ato. So kana siya, daghang salamat og malipayong adlaw.